Do ka lain now? Be? Si Motibi. Ay, hindi! Hindi man ni gold niya masyita! Gold ni. Daw yung maita man ni! Kita. Daw ano mga daw itis ang manok sa San Pedro! Ay, hala, hindi na ang solusyon. Amo na ni ang oras kapag manggaranon ko, pag milyonaryo ko. Nakita ko na ang bulawan ni Yamashita. Yes, yes, yes. Lady G, Lady G. Lady G, may pakita ko sa imo, dali Lady G, nakita ko na ang bulawan ni Yamashita. Hindi siguro ang solusyon nga makabulig ako sa kadamo sa mga tao. Ay, Ay, bangga! Mika! Lady G, Ano kapti na, bala. day? Pugat, Uy, day. ka nami, oh! Mahal-mahal na sa feeling ko, Natawa day. na tayo, ka man Yes. nakag tayo. Gwapa pa sa itsura ko, day. So, Lady G, bal ako kundi kita kundi natin ini makita. Oo, ito, ikaw biday. Kasi may harap pa itong mga bilin, day. Damo pa dito. Oo, day. Mangita-ngita kita to. Uy, amo na ni day, para mahimo ko na magusto ang tanan ko nga baklon, mabakal ko na, day. Yes, oo, day. Sige, day. Natuwa na to, day. Lakad na, day. Kaya diri ko naglabay kagina, diri ko nakita. Sa diin na pin, day. Sige, Sa diin na yun, day. dali ka amo ni gani diri ta ko kay diri ko Dali naglabay lang pala, day. Dali lang, dami ka ba Ano, na? ano to? Ipos mo na, ipos sa bambas mo mga kabati. Makambit ang ibang. Gusto ko kita lang Sige, oo, sige. Tapos, ang imo unta matiid kita diri tayo. Tanahon ta kay base may makakita sa aton. So, hinay-hinayon ka lang, day. Relax, day. At siguro ang solusyon mabuka kita. Di nakita ako sa punta to dayo. At dayo na ka ba naag dayo? Ikaw na ng taong dayo. Do ipot-ipot dayo. Nakatay. Kasi ka day. Dali lang. Dali, Matiid aday. kita anay kay base pero may makakita diri sa aton. Hinay-hinay lang. Relax. Kita ako sa dayo. Ito dayo. May harap pa. May ara ka. May harap pa. Hindi na yun, doy. Ato diyo, kagina isa pa lang ni subong. May duwa naman. Tuod mo. Oo. Ang gala. Nag-ipat-ipat. Intay ko Correct, namin, Dako, siguro, Diyos. Kag kung makuha ka na din, kag manugid kundi intahalin ha. Kag sige ina nakuha. Sige, day. Oo, amo gani. Malapit na to, Oo, day. nahina na kita. Malapit na lang. Hina lang taon sa makabati. Kaya ato na ni Doy. Sansa ta na ni Chom. Kag may isa na ko yung kadaan. Say, sigurado na diyan day. Lagi din. Hindi tanan ni pwede matunga. May hanga dahi? Ikapabala day, pugatan ng Pinopino yun. Tabi yung, isa lang ni Kabilog yun natin. O, isa pa lang na. Oo. Tapos sa balik ko sa bari na ho. Amo na gani, way kung nagsala nga gidalatig ka day. Igadamo, gali Doy. Ay, tuod ka Doy. Sigurado ka nga kadug nga gold ni Day. Paano mo nabalaan nga gold ni Day? Golden ni Yamashita, day nakita ko ni day. Paano mo nabalaan nga gold na? Wala labot gold dayo, tanaway mong ipon. Do pariyo ka mo gold sa ngipon. Ay, tuod ka? Ginawa pa na dayo. Sige na ka to Day. Katuan ta to Day. Amo na gani. Ay, ang sarap na. Tingin ang source mo. Arao! Amo ini ang gold ni Yamashita. Ah, sigurado ka? Sigurado ko hindi ko magsalaya. Dali lang daw. Dumi ka bunahaw. Ano man may aswangan? Yaris ako ng Ay, sword. ay, hindi! Huwag pinakot na! Ay, hindi mo ma-shoot yun ha? Butang na tayo! Butang na tayo! Hindi na! Wala tayo mapat pa na! Hindi! Hindi na gold! Si Motibe, agi kong gold na! Dada ako na kanina kayo nangag! Si Motibe ang gold! Be, si Motibe? Kaya ano ba ako niya, day? Kapalain now? Be, Si Motibi. ay hindi! Hindi man ni gold niya masyita! Gold ni. Daw yung maita man ni! Daw ano mga daw itis ang manok sa San Pedro! Ay, di pugpug, tinabinggo pa kita. Nabawaan pa ka mo! Depresa pa ako sa ngilok niyo! Ang source nila galing! Total yellow, mami. Ang source! Goyo ka ma! Masuri! Hindi ka ron! Dili na galing ang source! Basura! Masuri! Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila!